citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, produksyon sa kasava kon balanghoy sa Cotabato Province gikabalak ang mukunhod tungod sa Phytoplasma disease. Esplanade sa Coastal Road sa Barangay Bago Aplaya, Davao City. Giablihan na! Sa detalye sa itong mga balita, na miligro mukunhod ang produksyon sa kasava sa probinsya sa Cotabato kung dili mapugnan ang miigo sa kasava kon balanghoy nga Phytoplasma disease. Busa pinaspasay information dissemination sa provincial government aron mapugngam mukatag ang disease nga kasamtangang kapingatos na ka ektaryang balanghoyan ang naigo sa usa ka lungsod sa probinsya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mas gipakusgan karon sa Office of the Provincial Agriculturist ang information drive sa kasaba Phytoplasma disease nga nakaapekto sa tanom nga mga balanghoy sa lungsod sa Banisilan, Cotabato. Matud ni Provincial Integrated Pest Management Coordinator Rogaya Akoy, moabot sa 114 ektaryang balanghoyan sa nasgutang lungsod ang apektado sa Phytoplasma disease. Katambayayong ang Department of Agriculture Regional Group Protection Management Center ug Municipal Agriculturist sa Banisilan padayon ang pagpahigayon sa OPAG ug quarantine measures aron mapugnan ang pagkuyanap sa sakit sa mga kasikbit nga dapit sa nasangpit nga probinsya. Sa datos sa OPAG, dunay 1,500 ektaryang tamnanan ug balanghoy ang makita sa lungsod sa Banisilan, Carmen, Tulunan, Mlang, Alyosan, Libungan, Makilala, Alamada, Matalam o Kidapawan City. Ang Phytoplasma disease usa ka sakit sa kasava kun balanghoy nga dinala sa bacteria-like organism nga Phytoplasma ug sagad sintomas niini ang pagyelo sa mga dahon, paggamay sa internodes ug ring-like black patches sa phloem o galing putlo ng tanom. Subay sa pagtuon, makonsiderang usa ka dakong hagit alang sa industriya sa kasava kun dili dayon kini mapugnan. Ang kasava kun balanghoy usa sa mga raw materials sa harina. Gigamit sab kini sa mga sugar industry para makahimo og glucose o fructose. Gigamit sab kini sa fermentation industry para makahimo og alcohol, wine, organic acids, amino acids ug kasaba protein. Gigamit sab ang kasaba sa mga chemical industry. Makahimo sab kini og cake, biscuit ug ubang pagkaon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe. Nang wanted sa Davao City Police Office ang tulo ka mga sospitsadong nadakpan sa mga pulis sa SASA tungod sa illegal nga droga nga miiskapo gikan sa prisuhan ni adtong Hunyo 16, 2022. Giila ang mga wanted nga miiskapo nga sila Alan Telmaria Suluan, 22 anyos, Aljon Nobria Lulang, 19 anyos, og Addo Kahal Montasi, 18 anyos, nga polos residente sa Isla Verde, Barangay 23-C Boulevarding Syudad, og pareho mga miyembro sa tribong Badjao. Nakasibat ang mga suspect kay gigabas niini ang puthaw sa prisuhan. Hangtod karon nagpadayon ang manhunt operation sa mga suspect. Hapit masunog ang City Hall sa Zamboanga kaganihang buntag nga nakabalda og jutay sa operasyon. Subay sa report, nanukad ang sunog gikan sa box nga naisulod nga mga junk wires ug ubang electronics nga naa sa likod sa exit door sa Mayor's Office bandang alas 9 kaganihang buntag Hunyo 22, 2022, kung diin ang pultahan lusot usab sa pantry sa Gambalay. Daling na alerto ang mga miyembro sa Civil Security Unit ug ubang empleyado
og may gamit dayon og fire extinguisher aron mapalong ang kalayo. Aron dili na makakatag nga mudanyos hinuon og dako og mirespondi sab ang taga BFP. Gidudahang upos sa sigarilyo ang sinugdanan sa baga kaayo nga aso. Nanggawa sab dayon sa City Hall ang mga empleyado og human sa usa ka oras nagmando si Mayor Beng Climaco nga mamalik na sa trabaho. Wala sab giwagtang ang pagduda nga gisabotahe ang paghitabo. Gitunulan og pasiunang hinabang sa lokal nga gobyerno sa Tagum City ang 23 ka mga apektadong pamilya sa sunog nga natigayon sa Purok 1B, Narisma, Barangay San Miguel kagahapon. Mismong si Tagum City Mayor Alan Rillion ang midunol sa hinabang sama sa pagkaon o shelter assistance ngadto sa mga apektadong pamilya. Nagpasalamat ang mga residenteng apektado sa ilang nadawat nga hinabang gikan sa lokal nga gobyerno. Temporaryong gipahikling sa evacuation area ang mga nasunugan. Nasuta pa kung pila ang kinatibuk ang danyo sa sunog ug ang sinugdanan sa kalayo. Abli na para sa publiko ang esplanade sa Barangay Bago Aplaya nga apil sa gikonstruct nga Davao City Coastal Road. Kini human giturn over sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ngadto sa lokal nga gobyerno sa Davao ang proyekto nga makahatag og kalipay o makaparelax sa mga tao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nalingaw pag-ayo og dula-dula ang mga bata ni ining nindot ug hamugaway nga parke sulod sa Davao City Coastal Road sa Bago Aplaya. Gawas sa mga bata nga nalingaw, nalipay sab ang mga ginikanan, sanglit duna na sila'y kasuruyan, kuyog ang ilang pamilya ug galing makahigayon og laag. Usa ang inahan nga si Maribel Matugina sa mga nalipay ug nahingangha sa kanindot sa lugar. Sumala ni Maribel, nalingaw pag-ayo ang iyang anak ug ang mga bata nga ilang silingan nga iyang giuban pagsuroy tungod sa daghan nga pwedeng kadulaan sulod sa park. Lapad ang lugar nga pwedeng kadagandaganan sa mga bata. Yes sir, nalipay kayo sila, lipay kayo mga bata ba, misag kaulan no, ni ari jud mi diri ba, para ma-experience nila ang pining aning escapade. Nindot jud kayo sir as in. Sir, dolo man mi aram na sa talo mo. Aram gibaktas na no padalong diri. Daghan madalaan og kanang mga padiditan. Sama ni Maribel ug iyang anak, nalipay sab si Elsa Duran nga misuroy kuyog ang iyang mga apog pamilya. Abi nimo pertigyud ang kalipay namo nga nakita nga naabrihan na ni kay ang mga bata og dili lang mga batang isip ag mag-enjoy aning anong tawag dito? Park. Oo, kasi alam mo ang mga bata kasi gustong-gusto nila itong ganitong palaruan. Saki we are safe, ganon. At saka ang ating kalusugan ba? Kahit hindi ka dito pwedeng mag-mask, face mask pwede. Dahil ang mga bata dito ay masayang-masaya. Nakita mo ba kasayahan ng mga bata? Pati mga apo ko, masaya sila. Masaya kaming lahat. Kagahapon sa hapon, formal nang gi-turn over sa DPWH 11 sa Davao City LGU ang Bago Aplaya Esplanade nga kabahin sa Davao City Coastal Road Project. Ang 5.5 hektaryang esplanade usa ka dakong espasyo nga dunay playground, bicycle ug jogging lanes, skate park ug ubang pasilidad alang sa recreational ug physical fitness activities. Matud sa DPWH 11, makumpleto ang tibok Davao City Coastal Road ikan sa Bago Aplaya padulong sa R. Castillo Agdao sunod tuig nga dunay duha ka esplanade. This is only the turnover of the esplanade, no? So duha ka esplanade na to, the Bago Esplanade and this one, the Golfview Esplanade. So we have two esplanades dire, and then we're developing another one dito sa Times Beach. Sa Times Beach karon ginasugdan pa lang, so na pa lang ta sa sa embankment, no, sa preparation sa base, and then eventually mahimo gyapon to ingon ini kagwapo. In terms of percentage, ang tibok Davao City Coastal Road, the whole stretch of it is already at 53%. And then so far, ang ato ang gasto na for this project is at 33 billion pesos. Dugang sa DPWH 11,
Ang lugar daw susama sa People's Park din mamahimong kasuruyan sa mga Dabawenyo ingon man dumuduong nga siguradong malingaw sa hamugaway nga mga talan-awon hilabi na ang nindot nga view sa dagat. Gawa sa mga personahe sa DPWH 11 ug opisyal sa Barangay Bagua Playa, mitambong sab si Davao City Elect Sebastian Baste Duterte sa turnover ceremony kagahapon. Ang amo po diri sa barangay, security good first, no? Labi na sa kaning ato ang children's park nga naa din ang mga bata, kanya-kanya mga bata, nya naa din ang mga bullying, no? So ang mga ginikanan dapat pod mabinantayon pod sila mga anak. O labi na pod ang ato ang city government no nga sure ko nga mo provide man pod sila og security good sa maong park na to, no? Para sa well-being sa mga tao, mental wellness sa mga taga Davao, especially after the pandemic, daghang tig na traumatize no, naapektuhan ng mental health. So this is something big for the Davaoenos and also big for them to enjoy, para ma-enjoy po nila ang ilahang ang lugar. Not only nagtukod taog dalan pero nagtukod po taog place for leisure. Ang proyekto lakip sa mega infrastructure project nga Build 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 program sa gobyerno ubos sa Duterte administration. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Kapinlibo ka mga solar panels miabot na sa usa ka isla nga way kuryente sa Dapitan City. O mga nasunugan sa Tagum City gihatagan na og hinabang. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gilaumang mapaandar karong tuiga ang desalination machine sa duha ka mga isla sa Dapitan City human gipanghatod ang kapin libo ka mga solar panels. Moabot sa 1,620 ka mga solar panels ang gihatod sa isla sa Aligway nga igo nang makapaandar sa desalination machine saglit nang ginahanglan lang kini og 260 kilowatts sa kuryente. 720 kilowatts ang mahatag sa kapin libo ka mga solar panels nga proyekto ni outgoing Mayor ug karon Governor-elect Rosalina Haloshos nga gisuportahan ni 1st District Representative Romeo Haloshos Jr. Gawa sa isla sa Aligway naa sa desalination machine ang isla sa Selinog nga gilaumang makainom na og tubig tab-ang karong tuiga. Samtang ang sobra nga kuryente gikan sa solar panels i-distribute usab sa mga tagbalay sa isla nga nag-antos lang og lampara og rechargeable nga suga. Gisaulog sa provincial government sa Davao Oriental ang ika-13 katuig sa Million Trees Movement o ika-55th founding anniversary
pinaagi sa pagpananom og kahoy nga gitambungan sa mga empleyado o lain-laing ahensya sa gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagkahiusa ang lain-laing ahensya sa gobyerno sa Davao Oriental aron mananom og mga punuan sa kahoy isip paghandom sa ika-13th anniversary sa Million Trees Movement ug selebrasyon sa ika-55th founding anniversary sa probinsya sa Davao Oriental. Kapin 3,000 ka mga punuan sa kahoy ang malampusong natanom sa gatusan ka mga empleyado sa Kapitolyo kuyog ang ubang personahe gikan sa nagkadaiyang national government agencies. Mga punuan sa Nara ug Mulave ang ilang gipananom kaganihang buntag sa 3 kilometers stretch sa Kulyan Sanghay Provincial Road sa Mati City. Tuig 2009 dihang gilunsad ug gimando ubos sa Resolution No. 73 Series of 2009 pinaagi sa Executive Order No. 6 of 2009 ang Million Trees Movement nga ginahinumdum matag Hunyo nga usa ka programa sa probinsyal nga gobyerno sa tinguha nga mauli ang landscape sa nasud ug aron makatabang sa pagpagaan sa mga epekto sa deforestation ug climate change. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kapin 10 million pesos nga kantidad sa proyekto ug equipment ang giturnover sa Mati City Agriculture Office sa lain-laing mga benepisyaryo atol sa selebrasyon sa ika-19 Puhada Bay Festival ug 15 Cityhood Day. Ang ipang turnover nga 3 ka unit sa modernong agriculture facilities ug inputs nga gipunduhan sa DA11 pinagi sa Bayanihan to Stimulus Package para sa programang pang-agrikultura kung diin naasay gidunol nga counterpart ang LGU Mati. Gilangkuban kini sa greenhouse nga dunay coral, hydroponic system nga kumpleto sa mga accessories, aquaponic system, solar pump, platform nga naay plastic drum ug mounting frame para sa mga solar panels, gamit pang uma, organic inputs ug assorted vegetable seeds. Apil sa mga benepisyaryong nakadawat ang Dasdas Badas 4-H Club, Ramon Antonio Village Homeowners Association Incorporated, Purok Pag-asa ug Maitom Women's Association. Naasay gihatag nga wing van nga nagkantidad og 5 million pesos. 2,750 ka mga Cardava seedlings ang gidonate ngadto sa Barangay Tamisan Banana Growers Association. Nanghatag sab og mga manok og 39 ka multiple handling fishing gears alang sa fishery livelihood. Atol sa selebrasyon, adunay gipanghatag nga makina og cash prize sa mga midaog sa parada kadagatan, bugsay race ug walay nagmahay kay bisan ang mga napildi na agihapoy na dawat. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!